DNA laboratory results sa lawas sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Gipagawas na sa PNP. Apan sukway kini sa findings sa re-autopsy sa Public Attorney's Office kun PAO. Ano ang akong report? Kita nyo malinis pa, di ba? Before I examine. Ginitali ni Dr. Benjamin Lara, Medical Legal Officer sa PNP Crime Laboratory, at tubangan sa media ang proseso sa iyang pag-autopsy sa lawas ni Christine Lee Silawan. Diin, gihiling sa kauluhan ang mga specimen nga nakuha sa lawas sa biktima. Gibutyag ni Dr. Lara ang unod sa DNA laboratory report gikan sa kauluhan. We cannot totally rule out the possibility that she was raped, no? Because there are factors that may come into play na wala kang DNA. All I'm saying is that in my examination of the fresh cadaver, no, that there were no recent injuries noted on the genitalia. What about the hematoma? We did not find any hematoma on the no abrasions. Way nakita nga timailhan ang crime lab nga gituog ang biktima o gigapos sa pisi ang mga kamot. Kung tinali siya, wala tayong nakitang ligature mark sa hands. I would just like to point out that the victim had 9 defense wounds, stab wounds on different parts of the left and right upper extremity, no? And an incised wound on the palm of the left hand, which is highly indicative that she was grappling, that she was struggling, and was even able to grasp the knife that was, or the object that was used to stab her. Gibarugan sa eksperto sa PNP Crime Laboratory ang resulta sa ilang pakisusi. Gipasabot ni Dr. Lara nga ang pagpagawas nila sa DNA result, wa magpasabot nga gisumpaki nila ang resulta sa re-autopsy sa Public Attorney's Office. Gidugang nini nga taod-taod na siya sa iyang trabaho diin mo kapina sa 250 ka mga kaso sa rape ang iyang gihuptan. Samtang sa telephone interview gipadayag sa hepis sa Public Attorney's Office Persida Acosta nga na-rape gyud si Christine kay naay timailhan sama sa samad ug bunog sa kinatawo nini. Mitumaw usab nga gituog o gigapos ang dalagita o gibubuan usab kuno og asido ang naong nini base sa re-autopsy nga ilang gihimo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.